Lami ay kin magkape sa hapon ay. Pero kabalo ba ka nga naagyapoy science sa pag-inom og kape? Ali, welcome sa ang Science Sayon. Kung sa diin ang mga concept sa physics atong tinambanon aron mas mahimong sayon. Kung tahay na kay kape nga init kaayo mga naa sa 80 degrees Celsius. Unya ang imuhang baso kay glass, which is same siya temperature sa room temperature, which is 32 degrees Celsius. Pila man ang final temperature sa imuhang glass ug sa imuhang kape if ma-meet na nila ang thermal equilibrium. Ang heat man god sa atong mahinumduman mo transfer siya if na ay temperature difference from higher temperature to lower temperature. Sa atong case sa problem, ang atuang kape naa sa 80 degrees Celsius ug ang atuang glass naa sa 32 degrees Celsius. Meaning, ang kape ang nasa higher temperature, ang glass ang naa sa lower temperature. Ang heat ana mo transfer gikan sa atuang kape padulong sa atuang glass. So ang mahitabo sa kape, mo lower ang iyang temperature, unya ang glass pod mo increase ang iyang temperature until wala na heat transfer nga mahitabo. Mag-equal na ang ilang temperature or ma-meet nila ang thermal equilibrium. Gi-discuss na siya sa atong zeroth law of thermodynamics. Pero dili na mao atong focus karon. Ang atong focus karon mao ang specific heat property sa ato ang mga matter. Bago nato answeran ang atong problem, atuos ang sabton ang mga mechanism kung unsaon nato pag-quantify ang atong heat. Naatay tulo ka analogy. Ang una, kung tahay nagbabukal ka og tubig para sa imuhang kape. Nagprepare ka og duha ka setup. Sa inyo makita, na isa ka tubig with 250 ml nga measurement. Ang isa 500 ml. Sa inyong paminaw, asa kaha sa duha ka setup ang mag-require og more heat para ma-increase ang ilahang temperature or para mag-boil ani nga mga tubig. Of course, ang pinaka-obvious na answer kay ang setup nga naay 500 ml nga tubig. Kay tungod mas daghan nga tubig ang imuhang gipabukalan, mas daghan pud nga heat ang kailangan para ma-increase ang iyang temperature. Meaning, the higher the mass, the higher the heat needed to increase the temperature of the substance. Ang pasabot lang ana nga ang atong heat is directly proportional to the mass. Again, ang goal ani is to quantify the heat. Ang logic lang ani kay kung mas daghan kag mass nga gipainit, meaning daghan pud kag heat nga gi-apply sa system. Ang atong ikaduha nga analogy is kung tahay nagprepare kag duha ka setup with 250 ml na water. Unya, ang ilahang initial temperature both is 20 degrees Celsius. Ang isa gusto nimo siya initon pero maligamgam lang. From 20 degrees Celsius to 50 degrees Celsius. Pero ang isa kailangan jud nimo pabukalan from 20 degrees Celsius to 100 degrees Celsius. Asa sa duha ka setup ang magkinahanglan og much more heat. Obviously, ang ato ang ikaduha nga setup mas taas man nga change in temperature ang imuhang gusto nga i-attain. Meaning, nga kung mas taas ang change in temperature nga gusto nimo i-raise sa ato ang matter, mas taas pod nga heat ang kailangan nato i-supply. Ug mao na siya para sa ato ang ikaduha nga relationship. Meaning that heat is directly proportional to change in temperature. The more nga mas daghan kag heat nga i-supply sa system, the more nga mag-change ang iyahang temperature. And lastly, mao ang ato ang specific heat. Ang ato ang different materials na ay kanya-kanya nga sensitivity sa heat. Na ay uban materials na mas paspas mo init or mubugnaw compared to other materials. Ang specific heat, mauna siya ang required amount of heat energy for 1 kilogram of substance to increase temperature of 1 Celsius degree or 1 Kelvin. Kung baga, mura siyang heat inertia ba, nga mao ni siya ang required amount of heat nga kailangan i-supply sa system para mag-change siya og temperature og 1 Celsius degree or 1 Kelvin. That means, the higher the specific heat, the higher the heat is needed to increase the temperature of the substance. So, mao na nitong last nga relationship, that heat is directly proportional to the specific heat of the substance. Let us recall our three relationships. Una, heat is directly proportional to our mass of the substance. Ikaduha, heat is directly proportional to the specific heat of the substance. And lastly, heat is directly proportional to the change in temperature. Kung ato siyang i-combine, heat is just equals to the mass of the substance, specific heat of the substance, and change in temperature of the substance. I-try na nato gamit ang atong equation sa isa ka problem. Then after that, we will try to answer the first problem nga gi-introduce nato ganina. Kung tahay sa gamay na karinderya, kailangan nato magpainit og 2 liters of water para sa kape or lugaw. Ang initial temperature sa ato ang tubig is 25 degrees Celsius. Unya, ato siyang pabukalan to 100 degrees Celsius. Pila kaya ka heat energy ang atong kailangan para mapainit ang tubig? Unya, kung tahay mo gamit kag electric heater, pila kaya imong mabayaran sa ato ang electric company if ang ato ang per kilowatt hour is 12 pesos? Ang una is atuas ang i-identify ang atuang mga given. By the way, ang specific heat dahil sa atuang water is 4,186 joules per kilogram times degree Celsius. Ang una nato buhaton is gamiton nato ang atong equation to compute for the heat energy nga kailangan to increase our temperature from 25 degrees Celsius to 100 degrees Celsius. We have here our equation. Q or heat is equals to the mass, specific heat, and change in temperature of our substance. Remember guys, that our change in temperature is the final minus initial temperature of our substance. Now, let us substitute our values. We have heat is equals to 2 kilograms, which is the mass of our water, 4,186 joules per kilograms times degree Celsius, which is the specific heat of water, times 100 minus 25 degrees Celsius for our delta T. At tuwa dayo i-cancel ang mga units.
which is, ang mabili na lang is joules. Unya, kung ibutang nimo na siya tanan sa imuhang calculator, ang imuhang result would be 627,900 joules. Mao na siya ang heat nga gi-require para ma-increase nato ang temperature from 25 to 100 degrees Celsius. Para ma-compute kung pila atong bayran sa atong electric company, ang kaning joules nato nga heat energy, kailangan ni siya ma-convert into kilowatt hour, which is ang energy nga gi-consume nato gikan sa atong electricity. Remember that 1 kilowatt hour is just 3.6 times 10 raised to the power of 6 joules. So converting now, our heat energy, we have 627,900 joules times 1 kilowatt hour over 3.6 times 10 raised to the power of 6 joules. Cancel now the unit joules, then ang atong mabilin is kilowatt hour na lang na unit. Kung ibutang nimo siya sa calculator, ang result nato will be 0.1744 kilowatt hour. So mao na siya ang kilowatt hour nga atong na-consume gikan sa atong kuryente. Unya kay per kilowatt hour is 12 pesos man, at tuwa lang dayong i-multiply ang atuang kilowatt hour sa presyo niya. So we have 0.1744 kilowatt hour times 12 pesos per kilowatt hour. Cancel the kilowatt hour, ang atong result is 2.093 pesos. Meaning, sa isap lang nimo kapag gamit sa imuhang electric heater sa pagpabukal sa tubig, ang imuhang bayran kay 2.093 pesos. Pero guys, ang atuang problem, very ideal siya. Kani ang atuang mga values if ang heat sa atong heater maadto gyud siya tanan sa water. Pero kabaluman ta nga in every system naadyo tay heat nga maadto sa environment or atong malos nga heat. Pero with the help of this calculation, we can estimate pila ang heat nga maadto sa system ug pila pod ang atuang mabayran sa atuang paggamit sa atuang heater. Ari na dayon ta sa pinakauna nga problem nga atong gi-introduce. Una, atua sang i-identify ang atuang mga given. Ang atong gipangita ang atuang final temperature sa ilahang thermal equilibrium. Kung atong tan-awon guys, ang heat nga ihatag ni coffee is just equals to the heat nga magain ni glass. So sa inyong makita, si glass, ang iyahang heat na value is positive kay siya man ang mugain og heat gikan kay coffee. Unya si coffee pod, negative ang iyang value kay siya man ang maghatag og heat padulong sa glass. At wala yung i-substitute ang atuang heat diri ana equation with our mass, specific heat, and change in temperature. So we have here for glass, we have M sub G, C sub G, and delta T sub G. G guys for glass. For our coffee, we have the negative sign and M sub C sub C, and delta T sub C. Mao po na siya para sa atuang coffee. Now, again, ang atuang change in temperature is just the final minus the initial temperature of our substance. Now, to expand this equation, magamit ta og distributive property of multiplication. Now we have the MC of glass times the final temperature. Nahimo siyang MC of glass times TF. Then we have the MC of glass times the initial temperature. Copy the sign, we have the negative sign, and MC of glass times the initial temperature of glass equals negative MC of coffee times the final temperature. Mahimo siyang negative MC of coffee times TF. Next, we have negative MC of coffee times the negative initial temperature of coffee. Negative times negative, mahimong positive, so mahimo siyang plus MC of coffee times initial temperature of coffee. Karon, i-combine nato ang mga like terms. Ang like terms ani kaning mga naay final temperature. Remember, atong ginapangita is ang final temperature sa ato ang mga substance. Ato ang i-isolate ang ilang final temperature, so ato silang i-combine. So ato lang i-copy MC of glass times the final temperature. Unya, ang MC of coffee times the final temperature, i-transpose nato siya to the other side. So mahimo siya from negative to positive. MC of coffee times the final temperature. Copy the equal sign. Unya, ang ato ang negative MC of glass times the initial temperature, ato apod siyang ibalhin to the other side. So mahimo siya from negative to positive MC of glass times the initial temperature of glass. Plus, we have the MC of coffee times the initial temperature of coffee. I-copy lang siya. After ani, ato ang i-factor out ang ato ang final temperature. So mahulog siya igawas nato. We have the TF times the MC of glass plus the MC of coffee. Copy the equal sign and copy as well our equation. We have the MC of glass times initial temperature of glass plus the MC of coffee times the initial temperature of coffee. Let us isolate our final temperature. I-bring down nato ang ato ang MC of glass plus the MC of coffee. Cancel out. Ang ato ang equation karon is the final temperature is equals to MC of glass times initial temperature of glass plus the MC of coffee times the initial temperature of coffee over the MC of glass plus the MC of coffee. I-substitute na dayon nato ang ato ang unit. Unya, i-cancel nato ang mga units. We have first the kilograms, degree Celsius, and we have the joules. So ang mabilin na lang kay kaning degree Celsius nga naa sa ato ang ilalom na unit. Kung i-compute nato ni tanan nga values sa ato ang calculator, ang ato ang result would be the final temperature 73.36 degrees Celsius. Mao ni siya ang temperature nato sa ato ang coffee o sa ato ang cup if mag-meet na sila in thermal equilibrium. Same ka kanina, ang ato ang problem idea lang gihapon ni siya. Mag-apply ni siya if tanan heat sa ato ang coffee maato gyud sa ato ang cup. Pero kabaluta nga dili gyud na siya mao ang mahitabo. Naayuban heat sa coffee nga maadto sa ato ang environment. Pero with the help of this calculation, matansya nato kung unsa ang highest temperature nga pwede i-attain sa ato ang mug gikan sa ato ang coffee. O di ba kaya ra? Kaya ra lagi. Don't forget to share our video para mas daghan patag students na ma-reach out ni aning atong platform. Daghang salamat ug follow for more videos nga ato apang tinambanon aron mas mahimong sayon.